Mga kagugma, ato ning tagaaning pagtagad ning usa ka video sa pastor no nga nagtubag kuno sa pangutana sa usa ka CFD abot kinsa pod nga CFD. Na matud pa kinsa man ang mini nga mensahero, ang pari o ang pastor. Sa atong paminawon ng iyang video mga igsoon. Kung kamoy patubagon, kinsa man ang mini nga mensahero, ang pari, ang pastor, tubagon tani siya. Pinaagi sa pulong sa Dios. Now in the Old Testament, in Jeremiah chapter 3 verse number 15, ang Dios minghatag og pastor gikan siyang kasing-kasing. Para unsa? Para pagpid sa mga katawhan sa Dios. Arita sa New Testament, panahon ni Pablo, kinsa may gihatag sa Ginoo. Ingon pa ang Bible, and he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors, and some teachers. Di ba? Never gid ka makita og pare nga gihatag sa Dios. Why? Kay walay laing alagad sa Ginoo sa tinuod na pinagi sa pulong sa Dios ang pastor, dili ang pare. God bless. Matod pa niya mga kagugma. Ang unsa man gitinod nga mensahero, ang pari o ang pastor. Gamit din sa bersikulo nga sa daang tugon ang pastor may gitagaan yun nga matod pa na Ginoo o matod pa sa Dios nga nagpili siya og pastor nga mo'y tigpakaon sa iyahang katawhan. Ya sa bagong tugon na yon, ningon ni siya nga naa sa Episo 4:11 nga ang gasa nga gihatag mao ang pagka-apostolis, pagka-manalagna, pagka-evangelis, pagka-pastor, i-share ko na o pagka magtutudlo teachers. So iya din gisulti nga tawom na pastor ang gihatag, never gyud nga naghatag og pari. Grabe sa napulong never. Kinsa man ang namulong ana, yan ang mga bersikulo ha. Si San Pablo nga namulong ana naa sa Roma 15:16, siya pare nag-alagad nga ingon nga pare. So wala lugar niya giapil yang galingon niya ng Episo 4:11. Unya kung yung basahon sa daang tugon nasa Malakyas 2 City, dito ta magpakisayod sa pare kay sila ang gipili sa Dios. Ug dito ta magpakisayod mahitungod sa pagtulunan, mahitungod sa kining atong pagtuo. So dito ka ya ang pangutana kanang sa Episo 4:11 wala man lagi pare dia. Pastor mo lagi na wala masabti sa tiison. May nimong timanan igsoong pinangga nga kanang sa Episo 4:11 nagpunting na sa iglesia nga gitukod sa tong Ginoo. Kana nga mga gasa naa diha aron ang pagtulunan sa kaluwasan igawali sa tanang mga nasod nga kumpleto siya, equip kaayo kay naa na gud diha tanan. Naa diha ang apostolis, pagka propeta, pagka evangelis, pagka pastor o pagka magtutudlo, naa na diha tanan. Kumpleto siya, equip siya nga mo pakaylap sa pulong sa Ginoo. Walay labot ng taon ng mga born again nga mapay pagbuto. Dili na kamo. Pagbasa ninyo nga pastor, kami pastor. Dili ang gisgutan diha didto na sa simbahan gitukod sa tong Ginoo. Kana mga apostolis ngigutan diha, kana pagka-apostolis, apostolis gyud na. Naglantaw biya na, nagpunting biya na sa una mo pay pagsugod. Pagsugod pa sa simbahan gitukod sa Ginoo, mga apostolis gyud na. Unya ang kana din ilang mga saksisor. Kana mga saksisor na karon. Unya kinsa pa? Kanang mga manalagna. Kanang mga manalagna nga gisgutan diha, naagi na nimo makita diha ang mga bersikulo sa Biblia kay mo pay pagsugod ana. Asa man nimo na mabasa? Na nasa buhat 11, 27 ngadto 28, napod sa buhat 21, sitting ngadto sa 11. Nga nay mga manalagna diha, kibali mga propeta nga nagisgot sa panghitabo. Mao pay pagsugod sa simbahan nga gitukod sa tong Ginoo. Unya unsa pa may sunod? Mga evangelist. Kana mga evangelist nga gisgutan diha. Dili na kamo na ba evangelist niyo wala man. Kinsa man kanang gasulat sa gospel. Kana si San Mateo, si San Marcos, San Lucas ug si San Juan. Mga evangelist na sila ug napo sila yung mga sumusunod. Muna sila ang gisgutan diha. Puros na nagpunting sa simbahan nga gitukod sa tong Ginoo. Unsa pa may sunod? Nga gasa, pastor. Pagakpak yung kasing-kasing abi nyo kamo na. Dili gyapon na kamo. Kay ang pastor nga gisgutan diha mga pari na
Timana nimo ha? Ang katumang ganing si Judas nga namatay, si Judas Iscariote nga nagikog, obispo man gani. Kung imo nang basahon diya sa Buhat 1:20, ang iyang pagka-obispo and his bishopric lit another take. So pa gihatag sa uban ang iyang pagka-obispo, yung office pagka-obispo. So gipilian si Jose ug si Matias ang napilian. So siya ang nag-assume sa office ni Judas. So ang mga apostoles bishop, unya mga pari sa sila. Na mabasa sa 1 Pedro 2:9, naghimo mo sila gingharian sa mga pari. Ang tinuod nga kining pastor, mga pari na muna siya mga tinuod nga pastor, dili nang kanang pastor karon nga sakitan kay maminaw sa pulong nga pari. Kanang hadlok yung kay pari ba? Pastor mo niya, di mo pari, di mo tinuod nga pastor. Kaya ang tinuod nga pastor, pari. Si Ginoong Kristo, pastor ba siya? Pastor. Naana sa Juan 10:11, ako mo ang maayong magbalantay. Nagisgot siya maayos siyang magbalantay sa mga karniro. Karniro, Salmo 79:13, mo ang nagrepresentar siyang katawhan. So, siya ang maayong magbalantay. Unya, pari ba siya? Pari. Asa nang mabasa? Hebreano 9:11, si Kristo pangulong pari. Koy pangulo siyang pari, nagi sige panguluhan nga pari. Di kay pangulo ka pari niya ang imong sunod mga ibutang na to ikaw pulis niya ang imong sunod mga kwan tanod di mao. Pulisan kung pangulo ka nga pulis sad may pangulan. Si Kristo pangulo nga pari ang iyang gipanguluhan pari. Ang mga apostoles pari. Muna nga si San Pedro pari. Unya kining pastor pod ngano man kay tigpakaon man sa katawhan sa Dios. Aman mabasa nasa San Juan 21:15 nga to sa 17. Sa verse nga 15 ningon siya nga, Pedro, higugma pa kanako, pakan na ang akong mga karnero. Sa 16, pakan na ang akong mga karnero. Katulog isa gipungutan na ikaw karnero. Mao ang katawhan sa Dios, Salmo 79:13. So siya pare, pastor po siya. Busa kanang mga pastor nga gisgutan sa Biblia, mga pare na dili na pastor nga paras ninyo. Mga pare na sila. Sila ang tigpakaon sa katawhan sa Dios. Muna ang tinuod nga pastor, pare. Unya, unsa man sunod nga gasa? Ang sunod nga gasa mao ang pagka magtutudlo, teachers. So nganong magtutudlo man sila? Kanang mga obispo mao nay magtutudlo. Naagyapon sa ila ang gasa nga pagka magtutudlo kanang mga pare. Sila ang mutudlo. Mga ngilngig na sila. Suwito kay sa doktrina sa simbahan. Kay sila ang gitagaan sa tong Ginoo. Sa pagtulunan, gignan siya ang inyong itugot sa yuta, gitugot sa langit. Ang nagpatalingog kaninyo, nagpalinog ka nako. Sila pud ang magtutudlo. Sa Mateo 28:20, tudloi sila sa tanan nga gitudlo ko kaninyo. So sila gyud po yung mutudlo. Kinsa pa, mga pari. Sila ang naay gasas pagka magtutudlo. Kinsa pa, kanang mga early Christian. Sila si San Agustin, si John Chrysostom, si San Thomas Aquinas, naapay daghan. Kanang mga Bible scholar sa simbahan, mga theologian, mga ngilngig sa na sila, muna sila magtutudlo. Naana tanan sa simbahan nga gitukod sa Ginoo, kay ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo, equip na siya sa tanan nga gasa. Wala na sa inyo ha. Ang inyo pastor okay na kay mo ana. Ya di pa gyud tinuod nga pastor. Pastor pa gyud. So manaigsoon ang imong pangutana kinsa man ang mini nga mensero, pare o pastor? Sipyat ka. Kay kanang pare diha sa Biblia, pastor sad na. So wala ka na sa yung pangutana, mura kag nangutana ba nga unsa may dili nimo kaunon? Mansanas o apple? Maura magud na. So mura kag nagistorya nga natulog or gidaman. So ang akong katingad-an ninyo, unsa man gid mo, inosente mo or namakak? Nara gyud diha, inosente mo sa Biblia or namakak mo? Kaya akong tanaw sa inyo, mura mag matan pa mo sa pukot.
Sa to pa, murag namakak gyud tingali mo. Or inosente, maglibog ko ninyo ha. Basin namakak mo or inosente mo. Nara gyud diha. Daghang salamat mga igsoon.